Kanay si mong resort, madam, oy? Actually, barato na akong palitan eh. Mga pila, madam? Around 60 million. 60 milyon? Grabe! Actually, daghan pa kay kong resort somewhere here in Philippines. Ikaw na gyud, madam. Patay na si madam! Ayaw buntag. Mayong buntag. Kinsa mo? Wala ka kaila sa mga dam. Kami ang imong caretaker dam. I'm sorry. Nari ko yung mga caretaker. Kalimot ko da. Daghana ni mo gipasilduan, madam, uy. Kami mga dato, dili mi pwede wala mga trabahante. Sorry ka. Pangita sa atong madam, oy. Labi na ng tapad niya. Cute lagi kay kag-iro dam. Ay, di mo magbinastos. Ako ang assistant. Mga magna-animalan. Baos? Kaysa, mura magdi mga dato ni bay? Pre, simple ra kay na si madam. Biliban akong madam, oy. Daghan man unta na sa kwarta. Wala man magpausab sa iyang naong. Murag ng libak lagi mo. Ay, wala dam. Di ba ka mo ang caretaker dire? Dapat manarbaho mo! Trabaho! Naya yung tingog! Mali pa ang baho. Oh, trabaho daw. Grabe ka, maldita. Porket dato, buras kinsa. Pasag din na pre. Grabe ka, maldita, madam, din, no? Mao gani pre, magantos lang ta. Hoy, kamunduha! Yaya kay mong lihok! Kana, madam, kasabi, madam. Paspasin yung lihok kay soldado mo dire! Tagang, gikasab-on. Sorry, dam. Hoy, kamo paminaw mo! Kung manrabaho mo, update yung lihok! Mayroon mo mudawat o sweldo, ha? Dam, pasensya kayo, ha? Sunod bulan, tanggalo na tamo! Ayaw pagana dam. Maloy buka sa mo dam mo. Dam. Ayaw dam. Nabaya ko yung anak dam. Dam, ayun, dam. Dam, nakaibig chance, dam. Why chance ako ah? One word is enough. Isugang, madam, uy. Kana, dam! Siyempre, amo man ko. Ako'y magbuot ko na itanggalon. Kasabat! Grabe batasan. Di makaog iro. Kinsa man eh. Let's go! Kumusta mo? Ay, okay rami, dam. Dam, murag trespassing mo. Ha? Nganong trespassing man? Dam, bawal mo sulod dire. Pasok ko among amo, dam. Ha? Isa din yung amo. Tora na mo! Ha? Ako may tag-iya dire. Kinsa na ito dam? Magdali, magdali! Hala, maunang mga kawatan dire. Gukura! Dahil dili mo on! Ha! Tarang ba? Tulak na! Tulak! Neander na, day! Sakay, day! Ay, kung day, day! Yawa, ka ni si madam ba?